og ang kaluoy sa Dios, way pagpihig-pihig ug way pagpabor-pabor. The mercy of God, the love of God is not discriminating. Mauni siya karon ang ato ba nga mapamalandungan nga diin sige naman ta nakadungog niining maong ebanghelyo, matandog ta tungod kay una sa tanan daw si Jesus wa manumbaling sa tuaw niining maong inahan, tungod ba kaha kay kadtong maong babay dili sakop sa mga piniling katawhan sa Israel. Mao gani nga ang iyang mga tinunan mingon dayon nga papawa kay saba kayo sigig sunod-sunod apan wa mo tingog si Jesus ana, apan ang babay miduol pa hinuon miluhod sa tubangan ni Jesus ug mihangyo kaluy in town ako. Og pagsulti ni Jesus makaingon ta nga dili man tingali ni si Jesus maoy nagsulti kay ang iyang mga pulong daw sakit alang ni atong babay nga pulong pa ni Jesus dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro. Apan mao ba kani ang paagi ni Jesus aron nga ang tanan makadungog ug makahibalo nga ang gugma ug ang kaluoy sa Dios way pagpihig-pihig ug way pagpabor-pabor. This is the way Jesus to convey the message of love and mercy. Tungod kay ang babay nagpadayag sa iya bang dakong pagsalig ngadto kang Jesus, iyang gipadaplin ang kaha very embarrassing statement ug nagpatigbabaw ang iyang pagsalig ngadto sa Dios. Ug busa mitubag siya tinuod man na sir apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mga hulog gikan sa lamisa sa agalon. Tingali mausab ni ang panahon bitaw nato nga mangutan nata sa atong kaugalingon. Diha ka nga sa panahon nga duna tay gikinahanglan, we ask somebody to help us pero iisnab lang ta. Unsa kaya atong bation? Mingon tingali din ta ako lang niya makabaws no kana ingon nana no gabaan karaunta pero kinibang karon mismo si Jesus maoy namulong niini apan maudi ay ni siya ang kanabang pagpadayag kung unsa kalawom ug kalig-on ang pagsalig niining maong babay ngadto sa Dios ngadto kang Jesus.
Mga kaigsuunan, maudi ay ni siya karon ang atong pamalandungan. Tungod kay kana bang pagsalig beyond obstacles, kanang mga daghan kayong babag, gani kining maong statement ni Jesus. Mao tingali ni makapauga, mao tingali ni makapasakit sa babay nga tingali diha sa iyang embarrassment would leave from the crowd. Yet she was very persistent in her prayer. She was very persistent in her pleading ngadto kang Jesus. Sayod ba ka ang babay? O ang iyang pagsalig mao ba kay gatukmod niya nga si Jesus maluluyon ug labaw pa kaayo ang iyang kaluoy kaysa bisan unsa tingali nga mga butang niining kalibutan. Tingali kaha diha sa ato ba nga mga personal experiences, wala lang ta makahibalo nga nahitabo na sab nato ni. Pero unsa man kaha ang atong mga reaksyon? Tingali nagluhod ta, naghangyo sa Ginoo. Ginoo, tabangi ko. Nagkinahanglan ko sa imong presensya. Nagkinahanglan ko sa imong tabang. Apan tingali walay mga pulo nga atong nadungog. Apan ang kana bang gidugayon nga kana bitang we would be losing our patience, ang pagpailog nga diin makaingon ta nga matinabangon baka ni tinuod ang Ginoo ngano wa man siya mamati sa akong hangyo niya. I had been kneeling down for so long, yet God, as if no ears to listen to my pleading. Pero kanindot ning mao nga mensahe bitaw alang natong tanan. Una sa tanan, ang atong pagsalig ngadto sa Dios wa untay puas nga kini maghatod nato ngadto sa pagpailob. Kay ang Dios nakahibalo kayo kung unsay atong gikinahanglan ug anus nato kini siya gikinahanglan. But then kinahanglan di ay nga ato sang tutukan ang atong kaugalingon. Duna batay perseverance, duna batay enough nga patience aron nga ato bang ma-develop ang kining atong pagsalig ngadto sa Dios? Tiunay ba? Dili ba ka ni tungod kay duna lang tay gikinahanglan that we approach God and ask for His help? Maura ba ni kasagaran nga basta duna tay kinahanglan ug alang nato, it is only God who can give us this nga atong gipangayo? Murag duol ta sa Ginoo, usahay duna patay daghang buhaton, basa tag daghang kay nobina, magrosaryo ta. Apan kaning tanan daw taphaw lamang.
ug makita sa Dios ang atong kasing-kasing kung unsa ta kamatinud-anon ug unsa ta kamasaligon diha sa iyang gahom. Ang atong pagsalig masukod pinaagi sa atong perseverance, sa atong patience. Maulan ni makapahinumdum nato nga baya karong umaabot Domingo, no? Nato lang nga Domingo pero piyesta baya ni sa inahan ni San Agustin, si Santa Monica. Nga si Santa Monica isip inahan nagampo para sa iyang anak nga si Agustin nga hilabihan gyud nga pagkabisyoso. Name it and you'll have it, no? Kada bitong ingon ana apan sa pagka-relihiyosa ni Santa Monica, nagpadayon siya gluhod, nagpaaga siya sa iyang luha, walay pag-uga ang iyang mga luha diha sa iyang pagpangayo alang sa kaayuhan sa iyang anak nga unta mo balik na si Agustin ngadto sa Dios. Daghang nga katuigan ug saway puas gipadayon niya ang iyang pagluhod ug pagampo ngadto sa Dios. Sa kadaghan sa mga katuigan mas nilawom pa ug mas nasuod pa hinuon siya ngadto sa Dios. Mao ba sab kaani ang hagawhaw ba nga gipalanog ni Jesus sama sa iyang giingon ngadto sa babay nga dili maayo nga ihatag ang pagkaon ngadto sa iro, ang pagkaon sa mga bata ngadto sa mga iro. Sakit, embarrassing, makauulaw, apan kanindot, no? Nga dinhi di ay gitudluan ta nga ang Dios si Jesus diha sa iyang pagpadayag sa iyang gugma, kaluoy ug pagpasaylo, way pagpihig-pihig ug way pagpabor-pabor. Busa ato di ay naligunon ang atong pagsalig ngadto niya. Ug kanindot unta nga the many times we feel that God refuses what we ask for from Him, mauni makapalig-on ninog samot sa ato nga pagtuo ug pagsalig niya. Hinaot paunta manindog.